sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugok sa balaod. Gikuha o gikugos ni Simeon ang bata o nagpasalamat siya sa Dios. O Maria, Mapagdautan. Amen. Maligaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maligaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo Sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo Anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa amo ikamatay. Amen. Maligaya ka, Maria, napuno masinugtanon o malaumong inahan ni Kristo. Tabangi kami sa pag-ila o pagsungod sa plano sa Dios sa among kinabuhi. Dili unta kami magpakaarong ingnon nga nakasabot Sa kataas nga bukid, diin dito walay laing tao gawas kanila. Pagsamtang nagtanaw sila kang Jesus, na usab ang iyang panagoy. O Maria, inahan ni Kristo nga kahayag sa kalibutan, igampo mo kami. Tanan, bulahan, manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami mga makasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayang nga tanan, ug bulahan manusag ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami mga makasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami mga makasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan sa Kalbaryo. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansan sa krus. O sa ilang kilala si Jesus, wala siya malagpasan sa krus, iabot sa gabi na dilangdag, kapit sa kalabaran. Sa Abril, dinanglan kini, kulkul kita. O Maria, Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan
ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iangko kami ang ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Reyna sa pamilya. Reyna sa kalinaw. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Magampo kita. Ang grasya mo na namuyo kami, Ginoo, ipapanaw sa among mga kalan, aron kami nga pinaagi sa kalibado sa amin, nasayon sa pagkatao ni Kristo, imong anak, tungkol sa iya sakit o pamalayo sa krus, mananaw na ang krus sa kanilang pagkaranaw, pinahagi ni Kristo nga among Ginoo. Sa mga
kalipay, ang unang misteryo sa kalipay. Ang pagpaibalo ni Anghel Gabriel kang Santa Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak ang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ilang mo kami nga mga kasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak ang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ilang mo kami nga mga kasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak ang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ilang mo kami nga mga kasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa Oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak ang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ilang mo kami nga mga kasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak ang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ilang mo kami nga mga kasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak ang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ilang mo kami nga mga kasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak ang kanimo. Bulahan ikaw Sa Diyos, ilang mo kami nga mga kasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak ang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ilang mo kami nga mga kasasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen.
gisugod kanila. Gihimo ni Viva, Señor Santo Niño! dito sa kana sa Viva, Señor Santo Niño! dito ipadayan niya ang Viva, iyang Señor Santo Niño! kaniya ang iyang mga tinukan. Viva, Señor Santo Niño! Viva! Id-apot mo kami. Tipidi ang tanang pamilya. Pagkasunod, ang ato exit point, ang iyong maligitang Juanes o Narita Street, o sa Legazpi Street, padulong sa Burgo Street, o magdiretso kita sa Plaza Independencia. Palihog sa pagsunod, daghan kayong salamat. Brothers and sisters, our exit point, please proceed to Narita Street or Legazpi Street, going to Burgo Street, or to Plaza Independencia. Please follow. Thank you. Viva, Señor Santo Niño! Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Bigyan mo rin kami ng mga kasasala, karunong sa oras sa aming ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kaming mga makasasala, karunong sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami mga makasasala, karunong sa oras sa among ikamatay. Amen. Ihalag ko kanino, kinabuhi ug akong kalag, puno ikaw sa kaayo ug pasaylo, huwag sama ang gugma mo. Sa kaluoy kami hatagi o dalapanan among gabayan.
Cathedral. Novus Cathedral. Hindi na ba magpato? Oh. Inog na lang sa Dito,